Welcome back to my channel. This is Cory. Karong adlaw, ari na sabta sa lain akong tanong. Tara na. So, mao kini ang ako ang mga tanong. So, kini mao ang peace lily. So, ako ipakita ninyo karon kung unsa ang ako ang gigamit na fertilizer na para mahimo nga healthy o dali nga mamulak ang ako ang mga tanom na peace lily. So mao kini ang ako ang gihimo nga kung ngano nga ang ako ang peace lily healthy o dali kaayo nga mamulak. So, ingon ani ang ako ang gihimo. So, ang akong gigamit, Ajinomoto. Maunik kini siya. So, sa ako ang nadungog na ang kining Ajinomoto, maayo nga iabuno sa mga tanom, kay ang atong tanom, healthy o dali kaayo nga mabulak. So, ako nga gitry, gihimo na ko kung tinuod ba or epektibo ba na kung ang atong tanom ato ang abutangan o Ajinomoto. So, ingon ini ang akong gihimo. Sa 1 litro nga tubig, sama nini, ako akining gibutangan o 1/4 lang ang akong gigamit. 1/4 sa Ajinomoto akong gisulod diri sa maunga tubig. So ato akini siyang tung-on ug atong isulod diri sa 1 litro na tubig. By the way guys, dili ni sponsor kini, ako lang gihimo aron ako maprubahan ninyo kung tinuod ba nga ang Ajinomoto mo effect sa ato ang mga tanom. Okay, so ingon ani ang ako ang gihimo. So 1/4 lang ang ato ang gisulod dire. Okay, so 1/4 na ako ang nasulod sa Ajinomoto. Karon, ato siya nga i-shake para malanay ang Ajinomoto o kusa nato siya gi-apply sa ato ang tanom. Okay, so ingon ani ang pagbubo niining maunga tubig, niining maunga Ajinomoto. Kinahanglan sa pagbubo ninyo niining maong tubig, dili ninyo apilon kining iyaha nga mga dahon. Kinahanglan dirira ninyo siya ibubo sa lalom sa punuan. So ingon ani ang ako ang gihimo sa paggamit ni ining maunga Ajinomoto. So kini akong gihimo guys once a month. Gihimo na ko kini once a month. Then sa sunod na sab nga month, pwede na sab ninyo kini abunuhan ni ining maunga Ajinomoto. Pero aduna pa ako'y usa nga gigamit na fertilizer sama ni ining complete fertilizer. So mao kini ang ako ang gigamit
usab. So once a month ra gihapon ang ako ang gihimo ani pagbutang. Pero guys, gamay lang ang ako ang gibutang. Og sa pagbutang usab niini nga mao nga fertilizer, gamay lang. Adiri nato ibutang, dili ipaduol dinhi sa punuan. Ato ra siyang gibutang dire sa Dublin. Ug ang akong gibutang tagutlo lang ka lingin. Tagutlo ka lingin ani ang maunga fertilizer. Kani ang tawag niining fertilizer, complete fertilizer. So sa Dublin lang ninyo ibutang para dili madaot ang iyahang punuan sa tanong nga fees dili. So ingon ani kasimple ang akong gihimo kung giunsa nako pag care ang ako ang tanong nga fees dili. So sa paggamit ninyo ni ini, makita ninyo na ang inyong tanom healthy kaayo ug dali kaayo siya nga mubulak. So mao kini karon ang resulta sa ako ang mga pislili na aduna gayud siya ay mga bulak. Kung inyong nakita nga healthy ang ako ang mga tanom, okay ni karon ang iyahang mga bulak. Ang uban nagulang na, nadunot na siya, dalaya na. So kani usab medyo hapit na sab siya ma hapit na sab siya magulang. O kani na green na siya pagbalik ang iyahang bulak. So meaning gulang na ang iyahang bulak. So ang bag-o, maoki ni ang mga bag-o pa nga bulak. Sama usab ni ini, bag-o pa kini nga bulak. Oh guys, sa paggamit ninyo ni ining mao nga bitsin, nga gamit ninyo ni ining tubig, gamay nga pahimang no nga kung aduna kamoy sobra na tubig sa maniini, kinahanglan dili ninyo ibutang sa mubo nga butanganan kay basin aduna kamoy mga bata o ila us unya nga imnon. So kinahanglan safety jud guys ang inyuhang pag butang niini nga tubig. Pero kung mahimo magama mo ani guys, ihurot jud ninyo sa pag abuno sa inyo nga tanom. Tungod kay dili lang pislili ang pwede ninyo nga butangan niini, kung dili hasta ang inyohang mga bulak nga lain nga klase. Tungod kay pwede sab kini siya sa roses, sa daisy. So pwede ninyo siya kini gamiton guys. Okay. Dinhira kita koto. Kung nagustuhan ninyo ba guys ang ako ang video, don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!